Hi mga kaisinyan Freedom Board, welcome back again dari sa tong YouTube channel og karon another confession asad ang atong basahon. Pero before ana ay kalimot sa pag-subscribe sa tong YouTube channel ug pagtuplok sa notification bell. Og karon mga kaisinyan Freedom Board, ladies and boys, ako si Bay Gamay ug ako nang basahon ang confession karon. Hi bye, og sa tanang mga naminaw karon. Dili ko taga Cebu. Taga Mindanao ko pero sa karon nagpuyo ko sa laing nasod. I'm shy, 28 years old. Nakoy uyab for 10 years and 3 years na mi nga LDR. Nagkailan mi tungod pod sa kong best friend way back high school days. Butan siya, tanan nimo nga gusto sa lalaki, nana niya. Then atong 2017, nag-decide ko na mo abroad for the better future para sa akong pamilya and para sa future namong duha. Dili nga ato kadali na mag-adjust kay tungod halos taga-adlaw uban mi. Dili lalim. Magsigilag away, then magbulag. Misunderstanding ang niabot sa mong relasyon sulod sa 3 years namo na LDR. Pagka year 2020, August to siya. 2 weeks mi nga walay communication. Nag-chat ko niya pero wala yung siya reply sulod sa 2 ka semana. Kung wala nagtawag ihang mama nako, dili pa mi mag-istorya og balik. And at the end, nag-away rami kay taas daw ko og pride. Ako na gani ang wala gi-replyan, ako pa jud daw ang taas og pride. Pero na okay rami. Pero lahi ra gyud ang ako ang na-feel. Naaman joy something wrong na okay na nga dili na may mag-video call or mag-chatay. Until akong igisuon na ay gipayla-ila di ari sa kuan na laing lalaki. Mga September to siya. Amigo siya sa uyab sa akong igisuon. Pero wala pa mi nag-meet, igo rami ga message doha. Until nagsabot mi nga magkita mi pagka-October. Kay nag-start na mi og message sa usag-usa kay hinapos na sa September. By October 2020, nag-message akong usa ka sister nga naa sa Pinas. Buntag sayo diri sa kuha unya hapon na sa Pinas. Nakulbaan ko nga wala ako sabot sa akong gibati, sa akong gibuhat, gireplyan ako siya. Gitawagan ko niya ang nakita nila akong uyab nga naay kauban nga babae. Unya murag nakuratan akong uyab nga nakita niya ako ang sister dito. So anak ko, nga sign na gyud siya na makipagbulag ko. Ug anang adlaw, nakigbulag gyud ko niya. Wala na nako giingon na about atong girl. Ana lang ko na siguro dili kita ang para sa usag-usa. Mas nindot kung magbulag na lang ta. Wala na siya nag-reply nako. Gisend ra akong message niya. Dili na ko gusto nga taason pa among discussion. Kay na makakrasya na ako. May pag-iwasan lang na ako kay mas masakitan pa ko. Siguro sign po to siya jud para di ko makasala niya kay makipagkita na ko og laing lalaki. Sa October 2020, nagkauyab mi sa Gireto sa kuha. 5 years siya nga walay uyab. Siya akong first uyab pod na foreigner. Karon kay 6 months na mi. Unya nag-ipon na pod mi. And by this year, magminyo na mi. Kabalo ko nga na ako'y sala sa mong relasyon. Siguro, dili na jud para kami sa usag-usa. 10 years mi pero we never been engaged. Karon akong fiancé, 6 months lang mi pero we see each other na kami na gyud in the future. I'm happy and contented. And akong ex karon na siya new girlfriend. Tama gyud akong feeling dati. Woman instinct. Lesson learned. Dili porket dugay na mo, kamo na gyud sa usag-usa. Unya ang sobra kabutan dili ibig sabihin na dili na magbinuang. Know your worth. Love, love, love. Ladies and boys, mga loves, mukha na ang confession.
nga may 10 years boyfriend versus may 6 months fiancé. Sometimes usahay jud lagi jud daw kuno jud daw kuno. Dili yun mo matter kung dugay na mo, di ba? Pila na mo ka years, 3 years, 10 years, di ba? Dili siya guarantee nga kamo na jud kung magdugay mo, di ba? Sama sa to ang nag-send siyang confession karon nga 6 months lang nakita na nila sa usag-usa ang ilang future, di ba? Basin kamo, di ba? Mo ta kabalo, basin di na jud mo kitag uyab. Karon ladies and boys, basahon sa nato ang mga shout out o pangbasahon sa nato ning mga nag-comments diri sa tuang mga miagi nga mga confessions. Saying hi o maayong pagpaminaw og daghang salamat sa pagsuporta kang Sharon Kayanan, idol kay tika. Hi. Ines Abrahan, hi. Argeline Angana, apil pod kang Vivian Alianza nga taga Baybay Leyte. Apil pod si Nelovia Aki, hi. Rovic Aguilar, salamat kayo. Judith Tonido, shoutout po kuya. By my avid listener of OFW from Riyadh. Thank you and God bless. More confession. Jo Salses, hi. Makia Oibo Bolante, hi. Fe Bagarinaw, hi. Josephine, hi. Shout out to you. Makasana all po taan ni makibitin man o gikilig noon ta ako. Gikan ni sa confession nga unexpected love, ha. Naradara sa may akong channel, ha. Pangitaan niyo 3 parts na siya. It's me, Julie, nga naputol iyahang kilig. Stay safe, everyone, hi. Connie, hi. Riv Batingal, Eileen Vlog Story, hi. G. Shase, hi. Mayat Kaniban, Joyce Mosquida, shout out sa tanang taga Don Carlos Bukidnon. God bless and more power po. Maka-in love yun kay kaugtingog ba? Ana dyan na basta gwapo ba? No? Shoutout po ba gamay dito sa tahian ni Annalyn Antuna. Lagi po kaming nakikinig. God bless and more story to read. Hi. Nalia, Mary Jean. Hi. Shirley Macmac Heredia. Kenneth Gurafe. Hi. Malayang Amihan. Marivec Pipito. Hi. Naranjo Luz. Nganong putol manibay gamay. Regine Rose. Hi. Bustamante Emily. Helen Tijano, Ann Abir, hi. Agnes Bungay, Agnes. Hi kang Agnes Bungay, hi. Heidi Pilin, hi. Mera Tagapan, Mari Chris Kihano, Jaya Corley, Mayang Ogulukas Diringakan Anananan. Hi, Jaya, hi. Rinalyn Aurelio, hi. Jessa Furog, Liz Ignacio, Lizelle Ignacio, hi. Makabitin daw ang si Neneth Sagutuman, hi. Marjorie Mapa, hi. Gina the Dizon Official, Rachel Moratalia, Parto please ingon si Red Sheshe. Maria Inesa basta ni Bashan sila, hi. Batian sila, Bashan sila, basta, hi. Cyril Sayobo Garcia, apel po kang Jerly Roluna, shout out sa you. Nga naminaw sila dara sa may Saudi Riyadh, hi. Lyra Jane Sarita, Mika Muda, lang, hi. Lahat tayo sabay-sabay na magsabi ng sana all. Jackie Piodos, Marge May Banting, Mary Bill Binag, nga naminaw dara sa may Cyprus OFW pawalag kalay. Salamat sa ng mga OFW dayha, sa ng mga ka-ladies and boys, mga loves na to na nasa laing naso, daghang salamat kaayo sa inyong pagpaminaw, ha? Shara Grace Baran, ano sa mga? Marjorie Mapute, Dorian Gray, Rose Montes Claros, Mary Ann Gisihan, o si Julie Bia Campasas. Apel pod kang ay naman na siya. Og saying hi og shout out kang Supremo Imperial. Hoy, ka-feeling sa ni mo eh. Ayla Bulyok from Davao Oriental, hi.
Claire Ino Mirabellion, Trauma with Engineer. Hi. Kan Joyce-Net Gonzalez. Hi. Albor David Joash. Hi. Christina Bangkoy. Nagduwa ko ML well na minaw, pahiyam-hiyam sa kilig, kasabaan pa ko sa kong ate na no boyfriend since birth, kaya lagi daw sa igog paminaw o love story. Ha! Ka-bitter ni ate ba? Ella D, nagsigira dito katawa well ka pamalansa. Hi, Ella D, hi. Judgy Heart, pa-shoutout naman by Gamay from Kuwait, pati sa mga kasama ko. Nga addict din makinig sa mga story sa bahay. Ate Christine, Regine, and Floor. Ang inyong addict na listener nga si Jenny. Hi. Joanne Simblante, unta na pa yung horror story nga bago. Na ako'y gibasa ka Maria Luisa. Ha? Tanawa lang palog sa kong channel, Joanne, ha? Josephine Humalon, hi. Apil pa si Queen of Flowers, hi. Basag tiwas ang Ace of Heart, please. Ang Ace of Heart, puhon ma-post, either ma-upload sa kong YouTube channel or sa Yusinian Freedom Board na channel, ha? Aida Lapura Mayol, hi. Marina's Kitchen, hi. Inday Jo, apil si Hayan ni Reese, nga always maminaw, makarelax si mga boses. Salamat. NC og si Honey Jones Taga. Dagang salamat kayo sa inyong pagpo. Basta ladies and boys, if na may mga reactions, shoutouts, pwede niyo nga i-comment down below. Pwede po ko ninyo nga i-message diretso sa akong messenger. Ako messenger m.me/bygamayko or ang link ana naradira sa may description box below. Alright, okay na ba tantanan? Bitaw, dagang salamat kaayo sa inyong kanunay nga pagpamina. Ladies and boys, mga loves, ako si Bay Gamay Moingon. Dagang salamat sa inyong pagpaminaw. Amping mo kanunay. Love you all. Mwah.